guys, for videos today guys. Mag cleaning ta diri guys kay bago tang hire diring dapita. O ato ning sugdan og panglimpyo kay basig putbulon niya natagdali guys. Ato ning tarong og limpyo guys. Tanawan ninyo guys sakto ba ang pagkatrabaho nako guys. Nya comment niya mo og unsay pong kay aron dili ko ma par out og dali. Tarong ni natog limpyo kay nara ba sila mga bata guys. Unya, kay aron dili makuan hugaw kayo. Ato jud ning tarongon ta jud ning trapo. Unya mag-abay jud ta og kuan kanang tubig para iwas-was dayon ba. Aron ang mga abog-abog makuha dayon. Iwas-was nato sa kuan sa kanang tubig nga naay sunrox ug sabon. Kay aron malimpyo ang agi ba kay naay bata masigig hapa-hapa. Excuse me. Nya kanang naay atong tarungon kay basig dito sulduan diring dapita guys. Layo ra ba kay ning dapita nya kanang naay special hire jud ni. Naa sad samok-samok sad ning ako ang batos dire. Tarungon jud ni natong trapo ni ilang lamisa kay baga kay buling sa mga kilid-kilid. Murag nangaraan na bawa tarungag limpyo, bawa tarungag kanang kulitog bitaw kay nanggahi na ang abog sa kilid-kilid. Nya ato ning tarungog kuan atong iirog. Ato isigig was-was aron limpyo nya kana iyang ipadapli ng wire. Di ba? Tarungag jug limpyo na to guys. Na tarungon na nato balik-balikan ta nagtrapo kay aron jud malimpyo mawa ang mga buling-buling. Karon guys, mag-map na ta guys. Kay human naman tag panarapo sa mga kilid-kilid, sa mga lamisa. Atong giuna og limpyo ang mga kilid-kilid, ang mga malisod ba. Ato lang ipawahi ang sahog kay sayo na kayo ang pag-map. Nya kaning akong usa ka backup ay naay magsige jud siya samok-samok guys. Magsige siya duwa magganahan jud ni siya guys og magsigig linya-linya kutob sa unsay hikit-an. Naay gilinya-linya na yang ihang mga kuan. Mga matings. Unya lisod man sa kaning bataa og imuhang biklon kay ang utok ani perti mang lisura mo ligid-ligid manighilak basta imong masabon. Pasagdan lang na siya diha, lihay-lihayan lang na siya guys. Hantod mahuman ni akong trabaho. Kay nagbantay ra man na siya og kanang asang ubang mga tawo na imo gawas lat ko niya sa dagan ron. Awa mo gawas iyang yoyo tawa. Kreator sa tilog kuan guys. Sunod. Nya mora to guys. Thank you for watching. Subscribe more and update. I love you more. Bye.